Ay, oh. Labs, nawag ko ka mo, Labs. Nalaw may trabaho nga ron, Labs. Sabi na ko yung trabaho. Amo bang? Sige lang sa pag-amping nga kay. Lagang ba tayong bugas makaon? Ay, sulat ang tiyan. Paring kamot dyan. Sige, Labs, ulakan ako. Kitawag na ko sa mga mo. Sige, pag-amping lang ba? Sige lab, pag-amping lab, buntag mabanggaan sa unahan. Pag-amping ha, kaya wala tayong makaon nga bugas. Yo, sir. Dala ako dito sa location, sir. Dala mong gi-order dire. O sige boss, padulan na po ko sa location. Pabutan ako dyan. Sige, boss. Bato na lang tsaka. Nasa na, sir. Yung order. Pamili lang na ako kung sa'yo mo gusto. Sige boss. Ibate eh. Bitaw signal. Saan mo ito kaya asawa? Ayaw ba magalik? May signal na rin. Lab. Buglain ang mga pamati lab eh. Sakit naman ang tiyan. Hello? Ha? Unsa? Nagbati na ka? Lat lang, pauli na ko. Sir, lat lang nga kay. Nagbati na akong asawa dito, sir. Sige, pabutan lang ko kayo. Nakay kaila doktor. Sige, sir. Tara, sabay nang mga tara. Alay. Asa David? Asa mo David? Asa? Ito, dali, boss. Labs! Asa man ka? Anak ko, Labs! Mabuta ko! Labs, ikot sa Labs. Okay, bali mo. Labs, panawag nag-doktor daw. Lain ang pamati, Lab. Sige, Labs. Boss, sige lang boss. Nakay kaila ni doktor boss. Mayo dito. Bantayan niyo yung masawa dyan boss. Sige, boss. Dokjo, kanang deliver siya sa nina ba? Yung asawa niya, mga anak kayo. Emergency lang kayo. Nami karon silang balay. Sige, padulong namin, paigdaan na nadaan. Ano man? Ang gamit, na yung mga nakay. Ano dok? Ta, kani? Pagdali na. Dokjo, salamat. Naabot na ka. Amo itong mga nakay. Dadri, Lab, ito nga naka, amigo mo, manawag og doktor. Patulong naman ito, Labs. Ay, kabalakan. Ara lagi ito taton. Daya to eh. Utong misis. Kaya Ang gamit, lagi ang gamit. Kaya putlo na na itong puso. Lang, Labs. Kaya lagi na. Antos lang dyan. Wala. Misis, utong, nigawas na. Kaya lagi na. Ingay na yun, ano pa, bira misis mo Antos na lang. Antos lang, Labs. Darayan yung anak, misis. Tara na. Basta ka tumidiran. Tutay na.